Muna, inom kog Monster gabi kay kamo mag-record ta nya human ga sigaw akong mata hangtod 5:00 paita. Oo nga. Grabe po 5:00. Dagge mga unsa Ano tong ka na orasa? ako wala ko sila ka ng Monster. Di naabay Monster na diri sa may Pinas. Pero kita ko na sa Salida pero ambot lang ako naa ba dito. Okay raman Maslay di ba ani? kay unsa tong wala nagkuan ko nya human basta pag kuan ako nag-inom ko nya human nag-edit na lang kog tiwas sa katong last nga episode. Ya na-post na ako. Di ba ikaw niingon pa ka nga naa lagi blanko sa kanang Mm. sinugdanan. Ako pang nausab unsa tong orasa na 2:00 na siguro to dire. Nga akong Anong giusab day akong blanco to download. Brad? Wala ko kabalo nga ano to murag naa ko gi-insert nga empty kay akong Ni naa ko kuan to gikuan ito niya. aba. Buha nga wala man to nawala ang katong iyang kuan. Wala nawala katong di ba na mga parts nga na nisulod iyahang kuan katong murag cellphone. Wala man siya nasdaot. Like, limpyo gyapon siya. Wait, Wala siya speaking na of wala abat, ma-record. Di kay kuan del last week record me. Kakuha nga ng tingog sa cellphone nga kanang karaan tingog sa cellphone ba ug naa kay kanang speaker ba. Nokia. Katong kuan ambot ang sinitabo sa Charlie sige ga naay nadto. So wala day sa Sige imong dugay. recording Brad, wala? Wala. Oo nga, Hmm. abat ako'y Oo. natulo. Di ako yung kulbaan tinuod ha, tinuod yun. Tinuod yun eh. Di ba nagbinuang man ta nga basig Ah, kuan na, basig kanang ah, dili ngo nato Giatay. magistorya. ah. Adlaw ko kanang kasagaran kay gabi naman ko mo kanang una na akong tan-aw sa atong recording. Ah. Adlaw ko nagsugod ay kay gahuna-huna jud ko pastilan nag-record nako balo nay maghunghong ba. Kulbaan ta. Wala siya sa recording kay inig Piste. kanang mao lagi inig motingog siya moingon man si Rino ay sa wala koy madunggan like wala jud koy nadunggan. Lah ngano si Rino naglibog pa gani ko una kog tan-aw. Nya nakalimot na ko ato pag human ako sunod akong kuan ngano ni si Rino giingog ay sa. No kay numdum ko nako lah wala gini. Lah asa man to? Unya kuan bigyan Kinsa man tong di cellphone? iyang Wala. cellphone off. Oo. Iyang gipakita iyang gi-off una ga kuan Piste. siya iyang gi-off iyang cellphone ako sa muka na tay off ko nimong cellphone. Iyan ang gi-off iyang cellphone. Unya siya ra usa didto wala siya kuyog. Ah, oo. Ngano na nya kuan ba gyud katong part ba nga di ba gabinuang na ta hala balo naa na balo magtingog na balik kuan na di mo undang taas kay Hindi. siging gatingog Oo. kinahula. Unsa na Piste. Kaya kana pagid iyang kana iyang gipuy-an ni Basti Brad, mingaw na. oh lasang Murag lang. naa siya sa tunga-tunga. Oh, Tunga-tunga nga Batangas kuan ang probinsya man na. wala gyud. Yung mga Stilan palibot ana mga kakao puwede man ako kahoyan. kuan pa kanang utikayon ang recording kanang i-change nako ang frequency ba pero kulbaan ko nako Ano ni mo unsa hunghong na ba? Di ba? payag na mo Unsa may hunghong. imong gi Okay, ako amang gamiton Yeah. inig mag-edit ko akong gamiton ang kining AirPods kining akong AirPods ba may akong gamiton kay mas komportable man siya sa labi na dugay man mahuman og edit. Na okay naman siya tingog wise pero og kini akong sulobon kay kini perti man ka-sensitive. Kulbaan ko palo. Basta nay naminaw sa podcast ba nya human gasulob og kanang Oo. inani ko ano may wala na Nay ginay mo comment ikaupat ba? Uy, naa oh lagi ko ano, naa na ginay naa lagi. gatingog. Kulbaan na. Oh, Ana, Urban tara. Legends Part 2 tayo karon. sige Okay. go. Okay, ready? Okay, Urban Legends Part 2. Mga brad, niabot naman ta og pila na 4,800 na followers nato sa Facebook. Pero buyag na jud na naminaw na nagsunod nato. Ninduta sa pero buyag lang brad ha. Ninduta sa akong mga na kuan ng mga comments na ay na like naagid siya sa ang mga Bisaya, mga Uslabanon, mga nga naa sa mga lain lugar nga nasa Manila, nasa lain nasod,
nalipay sila ba, nakadungog sila og kanang nag-inuslob unya wa ba'y natutuyo ato bang gistoryahan magbisaya ta wala man ta mag-ingon mag-inuslob ta. 'Di ba atong unang Mm. meeting, Di ba po na magbisaya ilaw, ta. yaga-yaga na ilang. Oo, mao pod. Daig-daig. Di pero nami og taga-Oslob moingon nga, "Salamat, kana okey na." Pero moingon taga lang lugar, ako ganahan yung tingog kana bullying na. Wala Naisagol yaga-yaga. naisag ko yaga. Pero, makalipay ba, makapagana, bahalag wala tayong nakitang kwarta ani. Basta naatay na-spread ba mga Good pakatawa vibe. o Good vibes, pahalipay, good vibes. mga good vibes, oo, mga good vibes ta sa atong mga Sa Gen Z na yan, vibing, we're vibing. Ano, lang. oo. Unya naa Brad, kini Brad usa sa pinaka nindot para nako ha, nay nag-message Brad nga, um, nag-drive ng biyahe daw siya, drive siya, nag-usa ra siya nag-drive gikan sa Cebu City paingon sa ilaha. Unya gaduka-duka na daw siya, nakainomdom siya sa Purok Pobula, iyang gipangita sa Apple Podcast, iyang gi-play sa iyang sakyanan while nag-drive siya. Nakaabot kuno daw taon siya nga wa na siya duka, kay nalingaw Asa ba siya na ba? tumina sa Asa ang comment na Brad? nag-message Puno na. sa kuan, Oh. oo. So, di dayta boring na nalipay pud Mm. ko ba kay nagunhuna ko taas-taas mo nitong podcast, sakto gyud siya sa biyahe gikan ka og Cebu City, mobiyahe ka kanang asa ka. Sakto gyud siya sa biyahe kay kung oras og tunga ning podcast, igo ning abot nimo sa inyo ha. Kuan pod, igo pod mahuman, nya di ka dukaon. Mao to, kuan nangutana siya og naa bay bagong episode kay magbiyahe na pud kuno siya. So, oo. So, Nindot ba nga kita, ang ako manunhaon gid nato ang ato ang mga istorya this podcast. Sit nuod lang, usahay ga, itong last episode nato, kita pilanay ra man ta. mao naman. Kapilanay ra man. Kita pilanay. The heart. Oo. Nya gali kay likay sa pangutana. Pero kuan Brad, Ni message pa na ako Chuck ah, about sa atong podcast pa nga nalingaw lagi sila kay kaning nalingaw sila pero naapod ko yung mga inistoryahan nato nga mga inustob nga dili pud ko na masabtan. Natingala ko ngano dili masabtan Bisaya man siya. Bisaya Mm. yang bana. Bisaya ang bana nga naminaw po nato. Ako, ngano dili sila kasabot. Natingala jud ko. Natingala ko kay dili siya kasabot sa atong inistoryahan. Bahalag Bisaya siya. Bisaya gyapon. Bisaya gyapon Nako. siya. Na may mga istorya Naa mo gyud sa siguro. nay inuslop. Nga Mm. dili. Ah, Kita rin. dili masabtan. Ang bulunga. Magwa mo na sa Bulunga. kita ra man sa uslob na. Bulunga. Na may daghan ng mga kuan inuslob nga dili masabtan sa Balanghon. balanghon. Mhm. Pero mga og dili mo taga-uslob nya nami mga nigamit nga mga words na wa nyo masabti, comment lang mo. Pwede rin mo comment among i-translate na aming translator. Wala pa na magi-develop sa wala pa gi-develop sa Google ba. Kuan ka Google basig unsa ka lengguwahe pwede niya i-translate be. Magkuan sila sa Google nga Uslobanon translation. Di ba na naman kuan sa Meta sa Facebook ko, Meta AI. Ba Mm. na pwede magkumukuan dito. Pero kasabot pa siya Translate. ginuslob. Inay pod. Mao na diha atong i-add sa kuan, i-add sa Oh. vocabulary Uslob sa dialect. Meta. Ah. Pero kani nga episode Urban Legends Part 2 na crowdsource to sa ta kay mo ni nakanindot nga 4,800 na atong subscribers, atong followers nya taas na atong engagement. Pwede ra ta mo butang sa wall, uy tabangi mi og content daghan kay manubag. So dili man ni Urban Legends Part 2 akong hunahuna, pero ang pagsabot sa pangutana nahimo siyang Urban Legends Part 2. So karon tanawon sa may ka dedicated bahala giubo ko padayon gid eh. Nangutana ta na ba tay mga istorya sa inyong mga mama, papa, lolo, lola o mga apuhan nga lisod kay tuhuan. Kinaaman tay mga inana no na ang ako sa akong papa nagsulti na kita og barko nya kini bata pa ko nay barko ba niya ang karga sa barko mga sakyanan. So kuan siya ba transport siya sa mga sakyanan ba. So pagkita na ako sa barko nangutana ko sa akong papa ingon siya nga nako unsa mo panaog na sa sakyanan kay barko man siya ano. Ingon siya to diha gud ka na nay PC di sa tubangan anak nila i-drivean muna og sa diha. So tibok na akong kinabuhi gituod jud ko nga
Kuya ano padaog sila sakyanan sa barko, ana sa PC, age kanang PC ba nga paghikot nila sa sa Oo. sa pier ba, ano Oo. kuno agi gatuo jud ko. Tibuok nung kinabuhi pagka kuan na naka-realize ko nga, hala, di ba wa ba sa kung hunahuna kada adlaw, di ba? Wa na ko naa Oo. kada adlaw ang mga barko gi kuan. Di ano ko na-point lang ba nga naka-realize ko nga kanang ginaog ang mga sakyanan sa barko kay naa man sila kanang ramp ba, ninaog na. Pastilan to si Papa gikalingawan na gyud ko. Iya Ang po 'tong pasabot siguro gisulti si ni ko, papa, ikaw ra siguro nasayop kuan ha, kanang sabot. Ang sabot si papa, unaam ng PC o kuhaon mo na ihigot na diha kanya diha sila munakaw. ay inay basta Oo. akong pagsabot, basta mao to, katuo ko. Wala man pud akong koreksyon, kay gatan-aw ko, nindot man tuhuan pud nga gi-drive-drivean nila nagsakyan. Mayo ang driver siguro ana no, kay PC may ilang gilatayan sa sakyanan. Nami mga inana nga istorya nga. So mao to atong ipangita pero ni gawas of course because Bisaya ta. As soon as maingon ta nga unsay mga istorya sa inyong mga apuhan, unsay mga kuan, diretso sa Batabat. So layo pagyapon ng Halloween, Urban Legends Part 2 ta ani. Mm. Nya, daghan sa di correction sa atong Urban Legends 1 nga di daw kuno to si Maria Maleta. Oh, asa to? Maria Maria Kabok, Maria Maria Cabo. Kabok. Oh, naidaghan kay mga versions na iniingon nga nganon yung giapil-apil akong lola o akong mama. Oh, di man ambot si asa to gikan dok? Di at least na-correct na brad ba? Na-correct na kay Na-correct basig ta, magtuo na oo. ta sa kuan nga Kuan ba ya, mas hisgot ang na atong tog laing tawo. Kuan di ang sayop atong rate na. podcast ba ya, kay kuan di ba, spontaneous ba atong podcast kita, Oo. una-una. Wala man ta Oh, wala na to magtuon. Wala gi-research, wala na to wala gi-research. wala ba ya taga Mao jud. kinsa gitungalan nato. So, ang kuan pud ana, naa din naminaw nato. Kay og walay naminaw nato, basig na hangtod karon katuo tag Maria Maleta ng moagi sa lagnason. Pero, Tinuod ko na siya. Na buhi na siya. Si Malita, Maria Malita. Maleta, Dili, Maria Kakao. Insek Sara, Maria Kakao ba siya? Insek Sara ba siya? Tinuod ko na ako na nastumalog. oh. Siya tig-drive sa barko. Iya ng barko. Muapil siya dito salo sa mga party-party dito magpakita. Naas tumalog ko na alage. Inay lang. Tanawon na nato niya. Yo, shout out. Ana na lang ta. Kinsa na Oh. mga taga tumalog. Maka-confirm ba Di na sila? nako pa comment. Gi-block na nako. Si Parrot na muking. Di na nako pa komentod na to sa page. Paita. Ay paka-booking siya. Si Chucky Dugoy nagagbayi diha kay og naami sa tumalog dugay mulakaw dugay mo balik. Ako inyo gisugo mag sardinas siya nabay sardinas ng lalong lumboy. Ako ba yung paka-booking nga yun? Ay dili ba pwede nga mao na to. Di ba rin? Pastilan si Parrot. Giunay ko. Kanang si sa natin mga comments dere ato ning hininayan pero daga-daga di na ambot horot ba nato na. Ingon si June Estelane Dumayhag. Buhay pa akong papa, istorya siya Tiglok ka bahid man. sa akong Tigulok ka man ang mga dumayhag digwa. nampot sa lungsod, dumasig dito nas ng lungsod. Look ka Amo or taga, ka ng kuwan saging. Ano na. Di kaon og saging. Di ba sa hagdan na? Saging ba? Kanang padulong sa tumalog ba? Padulong saging. Abi na ko ni kaon og saging. Kaya mga unggoy sa hagdan mo na. Si June Estelane Dumayhag, buhi pa akong papa, istorya siya bahin sa akong lola, malditahon kuno to. Gani, ni adtong gagmay pa sila, iyang parente ni Anha intawon layo baya tuglakaw gikan sa mainit padulong sa alo. Pag-abot sa alo ni ask intawon mga pagumangkon ni Lula taga mainit igagaw ng papa tagorha wala bay luto. Ingnan ni Lula pagliges. Sa sabot sa pagliges sa pagumangkon ni Lula lahi kay pagliges sa dalan. Pagliges di ay og mais kay wala pa magliges. Ang mais sa bato tuyokon akong lula monton duroon ug akong lolo duroon dumayhag at kuan mga duroon Bugas. Lahi man ang bugas o mais.
Bugas bugas. maes. Bugas man. Bugas humay. Kamo kasulay mo liges. Aw. Ikaw Oo, rin. ako lula na may ligsan. Anay bato? Mm. Oh. Nga dili na. Di sabaan pa mismo akong lula ko'y magpangkuan may na dulaan namo ng ligsan. Oh. Nga. Ayaw nagdulain ninyo kung walay ibutang kanang mais di. Mais. Mahabol. Magupa. Makahabol. Di Mahabol. niya Bato. ipatuyok. Mahabol. Di kuan siya. Wala kay iligis di mapudpud imuhang bato. Dili na siya makaligid. Part man urban legend yun. Urban legend yun eh. Wala daw makahabol kasulay. ba? Oh. Dili Illinois Sikil sa una, naama na. Illinois Sikil, tubangan silang balay, naamon tayo kuhaan. Kami, ako bata pa ko mo, kuhaan, sila dito. Sila sa Popeye, magkuhaan man sila, magligis sila dito. Apil po kong tuyok-tuyok. Di po na ingon nga tibok adlaw ha, pero apil kong tuyok-tuyok dito. Pero ayaw pag yun ang mais nga ligsan brad kay humot na nagmaluto. Kanang yellow siya, pero naiuban na yung mga bagong mais ron nga yellow pod. Pero dili pareha yun sa kanang mais nga ligsan kay Bato. humot ang mais nga ligsan nga. Amot tungod siguro kay. Pero ngayon hait na pagkahait siya pero indot humot nigluto niyo humot. Dami man siya. Ako niyo. Pero kukuha nga na Brad katong ibutang nila sa unsay tawag katong kanang ilang ibutang ba jong ilang i-flip ba niya. Ayagon. Ayagon. Diba? Unsay tawag nang kanang ayag. Ayag. Okay. Dili katong kuan gyud. Ang tangon man tong mga hait mo nang kanang mga mais nga imuhang kanon humot siya niya. Kanang hait usahay kay usahay wala Tayupan. Ayag. Oo. Kanang mga kuha mo na mga tungod ugay nimo to kay imong gidulaan tong ligsanan. Habol ugay to inyong ligsanan. Mo to hait inyong bugas. Yo na yan na kanang kuha ni para mga lukabhang mapalit. Pero karon wala naman na runo kay dali naman kayo og kay daghang kuan na daghang galingan na sa uslob. Oh, naman man sa mainit anya kung magpakuam pagaling ka dali ra pod. Nya di kuan pag yun. Dili na pud mangaon siguro ng mga kamay ra sa uslob ng mga mais, mga humay naman diha. Actually ako asawa diri brad. Oh, diri sa mua. Ganahan sila for example na ay mga munguli sa uslob. Ang ganahan nila nga pasalubong dala mais. Oh, wala man koy mais sa Manila. Ina ngano wala mais sa Manila. Wala mais sa Manila. Naa. Wala. Naa. Wala. Naay mga makabaligya kag mais pero mahal sa Shopee. Naay mahal. Sweet corn. Sweet corn. Kanang mga bugas nga mais ba? Wala. Mo nang kasulay mo kuan bra. Anang mga saop ba gikan sa bukid mag-deliver sila mga mais unya maglobo man ta. Maglobo man ta paksit im kamot. Mo man ta maglobo before dili ba na mga linubuan mo ihatag nila gikan sa bukid. Tibuok pa ba yan na ikuan. So before nimo adto dito mapaligsan nimo ng mais, lubuon yun. Kad mayat ka na, mo na yung trabaho sa una. Naman na ipadali po. Actually, mga katigulangan sa una, naapos lang mga tools para mapadali ang lubo. Katong kahoy nga gibutang gikatong lata nga gibutang inana. Kagkaran. Brad. Ako di nag-goal ko ana Brad kay wala ako gasuhid diro man ko kuha. Makasamad. Makasamad diri sa hapdusa la ba? Pero amot nga si Doc Wendell palubo pa kinamot niya ha. Inana man me. Kanang mga sinako ba to? Sinako ba na sa una? Kami mga bata pa. Na lubo naman ang mga panglubo. Di ayo man inyo hadil kay saop gahatod. Kami tawon ako apil og karang pang-balik dito sa tugda. Bot. Ni apay butbut ako. Pabula na Sumpay sinuwa. Kuy mga niko pangupras. Ay, may sa tong gisgutan imo pras. Di apil mo na kay. Okay, ako gadako ko na ako si Tite Leser. Papa nila ni kuan ba Huloy. Papa nila ni Tibilet. Nila ni Ayen, papa ni Ayen. Kuan yun na siya kanang feeling na ako mas poblasyon ha dili ba sa kinsa di taga Danunso na si Tite Leser
feeling Huloy, nako kinsa man huloy yung gisgutan? huloy. Huloy nga guwapon, Daghang huloy si mo. Basig Julas. lain po ng huloy nimo dong. Basta igagon ako Dukan first man. degree, first degree. Sila Tibilet, sila si Juan, sila Al-Al. Dili maong huluya Oo. na Mm. nya. Akong akong paminaw si Tite Elicer, feeling niya gibutang siya sa kalibutan para tudluan ko unsay dapat agian tanan. Kay pastilan kami mga tulog dito sa balay. Alas 4 kadlawon sayo man kay na siya mata kay mananggot man na siya. Sayo og kanang Sabado, Domingo, sayo mo mata, moadto dito sa balay mamukaw. Tara, naagi na siya ipabuhat kundi mananom, mamunglay, mangupras, mangharvest og kanang maes, magliges, magpabulad. Naagi na siya ipabuhat kada Sabado, Domingo. Nya ikaw, Apel, ikaw apel jud maglamong ko. na dagoy ka brad, maglamong. Ha, Kalambong na dagoy ka. dili ay kuan. Sagbat-sagbat ra na ya, Matay. sagbat-sagbat. Sumukay siya kay galambong mo. Di kay Brad, nakunuhuna ako Brad ba, nag-istorya ta og kanang mga bugnaw, mga kuan ba. Nakinumdum jud ko ana nga sa ilang balay katong tubig ba, naa sila banga. Oo. Mao na banga. Lamig tong Unya na tubig, isartin na oo. kuan patong ba. Nya katong tubig ibutan dito nigad. Buang nga Brad, kada inom nimo katong tubiga, Bugnaw. marig unsa ka init, bugnaw. Oo. Oo, Actually, pero muna perfect nga bugnaw nga pangitaon ako, brad. Ako, di po banga. ko ganahan ng tubig nga ang pakabugnaw. Inom na ako pag bugnaw. Usay, mailantan ko kay may sakit imuang ko. Tunlan noon kay tungus ka bugnaw. Kanang bugnaw sa tubig ba nga, inig maka, kuan ko kanang dili kay bugnaw, inom na ako tubig. Inig ko, nindot yung pagkabugnaw kay murag parihas sa tubig ba nga. Mao na. Pero Kanang, kuan ra Naapoy ba? mga wate ng tubig ba nga usaha eh. nay, lamit man siya. Pero mao na siya rin. Pupkawon me alas 4 kadlawon, alas 5 kadlawon, pupkawon me niya, dadon me niya, unsa man ang pabuhat. Pero ang reward pud ana Brad kanang paniudto. Si Insisita kanang iyang utan kalamunggay Brad ba nga sa tungod sa kadaghag kanang kalamunggay mohimo na siya kanang motibuok na siya nga murag imong paako na sa katibuok tong kalamunggay. Pag namian na to. Nya maes utan kalamunggay nya naa nay isda. Dili bulad isda. Butag. Naagi na siya isda, iandam. Or bulal. Dili. Mag-andam gyud siya presko nga isda kay kabalo man siya di makay kumukhaon og mukhaon mo bulad pero dili kayo. Kasi andam na reward kanang panyudto kay malipay mo ko ng panyudtoha, maes, utan kalamunggay o kanang isda, labi na tulingan nga pinirito. Lipay na kay kuana sinsita mag-andam pero mo na dalhon na. Pero mao po na dahil rason nga ni apil ko banda, mao po na rason ni apil ko og dam guard sa pagka-officer kay para na ako'y rason nga dili na ko mukuyog. Pero kami tanan, pukawon mi niya. Mangupras, manglobo, Kana diha sa bulad. Uslob, ambot lang atong mga listeners, atong mga nananaw ani. Pero kabantay ko ako sa amo, bisag ako gani. Kanang mga bastag mga taga-probinsya, mga taga-Uslo. Wala anay pa nagwalay sudan or unaan mga sudan basta daghang kanon. Mas ako bisag ako mahangtod karon dala na ako dire. Mas daghan akong kanon or sa atong Uslob luto. Mas daghan kog luto kaysa sudan. Mabuhi na ako gani kog way sudan. Brad, Basta naalay kanon. Nako istorya tinuod ni Brad. Tinuod yun nga istorya. Kami mo may gakuyog na mas charan. Nga Miss Andox Brad. Ako kini. Ako, si Charan, si Kayam, ug si Momoy nga Miss Andox. Dias mabulo. Brad, buanga Brad kining gapalit may limpo. Kay mukhaon ko katong Andox katong mga panahon. Ganahan kay ko katong gravy nila ba. Di ba naman sila dili gravy kanang mag Tomas ba. Nya manok, unya limpo. Kaon me. Brad, dili bakak Brad. Si Charan siguro iyang gikuha siguro usa ka pako o usa ka hiwa nga limpo. Nakahurot og 12 ka kanon. Like mo man, taga-Uslob, probinsya. Kay kami kanang mga okay. Pinutos mas andox. Ikakuha nga ng andox nga kanon nila katong hugot kay pagkaputos nga lami puti lang kanon. Kutsara siya, tinidor kutsara. Ining usa ka buok kuan, usa ka buok baboy, nga usa ka limpo, usa ka hiwang limpo, usa ka pako. Kanang kanon yung kuhaan butan sa plato, hiwaong pagkaupat. Upat ka baang rana. Unya nakahurot og 11, 12 ba na. Duha man na sila yung igsuon.
kaon mig Jollibee. Palit lagi mig one piece chicken pero extra rice pulo. Ah. Hotdog na brad. Ako Ay hilig ko kusog kanon ko po. sa kanon. Magkuha nga sa una, college gud ko. Mo kuhaan ko ng mga Larsian, ana. Ako, gina mo minus 20 ka puso. Oh, promise, nood ma. Unya usa ra Duha ka na ka chicken stick nga, skin. duha ka stick or usa ra ka stick nga barbecue. Uy, nako ana kay Isaw-saw tong sauce. di ako dili jud ko masud-an. Mabuhi Mm. ako masud-an basta mo ina mo sa probinsya. Brad, kaabot ka Basta sa nay tong kanon. San Jose Brad, tong Freedom Park nga kananan. Na libre sa bao. Diya. Oo. Libre sa bao. Oo. Nya ilang sudan nila pag estudyante gyud kuan ba? Pag estudyante jud to kanang dok kay mukhaon ka dito ilang sudan brato kayo murag kuan ra tag. Pungko-pungko. Di siya Dili pungko-pungko. pod. Pero ang style niya naa sila sa sulod nya mga kanan na nasa kanang murag kanang bench ra ba? Bench nakatuyok nakaalerong. Di ba? Alright. Nya ilang mga sudan tag 4 tag 5. Nya gikan ng gagmay nga sudan. Nga Hindi ba kuan gini ba mo tungaon? Tunga lang ako nya nakaplato na ba? Nakaplato na. Induta sa estudyante to. Pero mao lagi tungod kay ilang sabaw libre nya lami tong sabaw makahurot jud kag mabusog jud ka sa kanon. Pero ang sabaw ana, kuan ram na. Kanang nor ram na. Cubes. Nor cubes. Pero daog na. Pero kumo bro, kasulay mo kuan kanang mais, init kay mais, unya kuan lang mantika. Oo. Mantika sa baboy. Oo. Kita ko ana. Ang nindot brad. ang nindot Mais nga nga init, mantika, mantika sa baboy lami ana. ang nindot nga ikuan brad, mantika ug kanang inununan sa gulon. Sabaw sa inununan. Mantika ug sabaw sa inununan. Layin na ninyo, lami kayo. Di ba mo na yung ingon nga magluto kag inununan unya dayon guys, got pagkaon bubuan yung mantika. Mom na. Ya kana kaon pag mo ana. Sa amoa kanang nigkaon nimo sa mais. Linginon pa na, linginon. Linginon niya. Baang. Linginon niya baang. Ya wala hurot na nimo sa kabandihado. Kamo bad, ako mukhaon diri sa balay. Magkinamot ko bra. Labi na ako rosa. Mas ganahan ko magkinamot. Ako hangtod karon ma. Kinamot na. Ko ang ikaw sana kumintan ko sa akong anak. Kami tanan puro sila diri puro magpaama. Kutsara tinidor. Yeah. Ako kinamot pa. Apay where your kuan ngano kuno kinamot pa ako pa. Amo amang good sa uslo wala may tinidor ko. Nadala hangtod ko ron. Ako good trabaho ko sa una Singapore. Kanang sa Singapore magbalon ko. Naikauban ko nga mga Indiano. Kaya Indiano hango otro man ako kinamot. Kinamot. Ako nagkaon ko sa balon kinamot. Pag-agi lang na ako murag ano nila uy murag kalahi man na. Ano siya good. Pag simot nila sa ilok, maupod. Kadahi yun na to ne. Yo na. Magginamot ko. Ako, hangtod karon. Magginamot ko. Dili ko actually nakasugod ko sa Grindor. Kuan na, pila na og college. Gikuan ang pidyo ko ana brad. Ang katudlo na ko sila sa Domer. Inikaon ko no dapat ko no bahog. Nikaon ko no ana dapat inono ko no kaon. Di ba kanang kuan ako mga 9 years old na ko. Nya makuyog ko nila kay pilian kay ko pagkaon mo to sige ko pakuyugon nila mama og lakaw niya tungod kay daghan madala kag kaon mo kaon kog maes kaon kog utan na. Di pa ko kabalo magkinamot. Siya sa manang hawala magkinamot ay niya. Dapat inikaon nimo ina inoon Di ako po maobrang gibuhat. Sus pag uli na ako sa balay ngaon me si mama nana nakaon ako. Kinamot ko. Si mama kinamot mo na si mama. Ma, pwede ko magkinamot. Sige, pagkinamot. Nalipay po sa mama kay, sus, akong anak na Bisaya na yun kay magkinamot na. Di, kaon. Ako, hapit ko yapis mama. Unsa na na? Unsa na na? Pero ako, Nagkatawan nila ni Domer. Na istorya na ako, ana, bro. Amot, kanang Indiano lagi nga. Pa, ang istorya, amot, ang ilaha manggod ko, no? Kanang, ang explanation niya, nga nung magkinamot ko no sila. Okay. Kana ko nung imuang gikaon.
Like for example kanang, pagkaon kayong luto, kanang Mm, sudan nimo isda or baboy, kanang isda or baboy nagpakamatay na para mabuhi ka. mm, Nya ang imuhang respeto na lang nga ihatag niya is dili nimo siya kutsaraon, naa kay touch, kanang oo, naay connection yung duha. Dili nimo basta-basta, dili nimo ipaagi og kutsara or stick. Nang ma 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 Diretso. mahikap nimo, kay kana siya nagpakamatay para gud ka mabuhi. bubuta. Istorya sa Ingna ako. lang gud nga gibanga mo hugas. Matay Pero lisod lami kayo, bitaw, hugasan ba lami ng tinidor, Oo, kutsara. mata labi na kato imong kanon nga kuan basa-basa ni kaugad to piting kahian na sa si Wendell wala na mag-istorya kay ingon siya, sana ni mga tawhan na pagkaon nagigutom noon ko. Lagi. Inay, dili ikaw din, kabalo ba ka? na Wala ko balo ko kapangutana ni Del. Ikaw, makinamaton. kabalo ba magluto? Baka dili ko balo. Balo ma. Mga Pilipino nga Magluto man ko diri. pagluto. Ating luto, Oo, magluto ba ka? Unsay magluto man imong ko. kuan daw, unsay imong specialty? Kuan, adobo, kanang mga kuan. May madali Dili na kay ko adobo. dili kay ko manimaho man gud diri og kanang Mao isda. lagi. Muna diha. Manimaho. Dili kay usar ra binay buo. Mm. Mhm. Mao Usar ra pud biya ako apo. nya. Manimahong balay na. Manimaho, manimahong isda nya. So dili kay ko nya dinaghan. Dinaghan, Daghanon ni dinaghan magluto. kanang Kasagaran adobo gid mm, nimo, adobo. Oh. adobo, Di man na kanang madaot. mga Bitaw, dugay, kamo lami diha man siya. kana adobo. For example, di mo tigluto, asa mo kaon man, Karenderya. abay kang diriya niya. Wala. May pabaon ta. Eh, dili Kuan, ay man ni gawas. kami di mo magkaon. Naay mga makaon. For example, Wala. adto ko Mao na trabaho, uy Wala balon. mao falay. na nakanindot sa Pilipinas. Mm. Mao Mm. na nakanindot diha kay naa ray mga barato ba diri og Mm. ari kas gawas na. Mahal Oh. kayo oy. Di kay pwede man ka maglakaw. Like, gikan kasi mong balay, no? Maglakaw ka paingon sa kining asa ka ba ito na maagian ka nga kananan, di ba? Na Bisag maka-order ka o asa diri sa pagbalo. Pilipinas. Naa. Makita ka kang diriya. Wala gyud. Yung Wala usawa gyud. niya, Labi for wala. example, di mo magluto. Kaon, Palits gawas. palits gawas. Palits gawas. Pero ano na mo ng sandwich, also din, mga $15 to $25 sandwich lang, di ba? Mm. Oh, Sige. $15 to Ano? $25 Di ang sandwich. busog Ang- sandwich. Oh, pero dako nga kanang Dako kuan man. ba? Dako nga sandwich. Murag Nga Subway kuan ba? Murag Subway ba? manginana. Ah. Pero $15 to $20 gustoso nimo. $25. Yeah. Mahal na. Mahal ay. Mahal mo kaon Kilam nga na. gawas. Pero mao pod unya og mangita kag Filipino na pagkaon, moadto kag Filipino restaurant. Ambot ikaw dil napa ba? Napa ba kada dool? Kami naami Chatswood, dool ra. Sermano. Naman diri, King's Cross naman. Naa sa King's Cross. Oh. Na Ay mga kuan smoky pero cravings. Smoky craving. Mahal lagi gyapon. Butag why ayo na 30. smoky cravings. Mao ra may Pinoy. Naapoy naapay takam chak Takam, mahal. pero mahal. Oh. Sermanong mahal po, Kayo. di ba? Murag fine dining na siya. Nakakaon na kag Ang sermano. takam. Kaya Unya, magkuanta. Sermanong Mao bitaw, smoky. bisag ka ako dito nakatrabaho mo ko ng Singapore. Bisag ka ng ang mga Pilipino po nga kanang ilahang naam nay sige tawag limot o tawag ka ng ila nga basta ka ng mga sa Singapore magtapok mo ng mga dili ka kanang dili nindot nga restaurant ka ng mga murag tawag kalimutan ko. Hawker sa Singapore. Sulit kay na. Oo. Lami kay na. Bisag mga Filipino food ka mangita kag Filipino food. Mahal. Muna usahay. Mahal ang Filipino Kailan mo food. kung mag-Filipino food, magkuan lang ko kanang sa Singapore ang sikat ana kanang chicken rice mo na. Barato raw. Sa panahon ako sa una. Nasilamak sa hawker. Kuam na kanang nasilamak murag Malaysian. dili na kanang Indonesian. Malaysian. No, Malaysian. Oh. Nindot na nasilamak kay mane coconut rice man na coconut rice nya katong sambal nya depende on si mahang protein nya nay kuan tong sa pangano lansang beef man na usahay. na may beef or kuan. chicken nya nay lansang Dilis. diles unsay sudan kuan Christmas tree gisubakag lansang so, utang kalamungge day gisubakag bulad-bulinao. Bale Gigutom Gigutom noon Deep fried. gigutom.
bulat bulinaw i-deep fry, oh. Sus, kuan gyud na. Kaya kuan kanang sa unsa to nga hotel ay, naoy gi-stayan nga hotel diha sa Cebu, kanang apil breakfast del ba. Ang ilang diskarte buffet, breakfast buffet. Kung gusto kag bulad bulinaw or bulad nga danggit or Bulad nga, bacon, no cost. Naa sila. no cost, ingno ra nimong waiter. Why limit like buffet gyapon siya, ikaw ra pero ingno lang nimong waiter. Lutoon nila, i-serve nimo. Hmm, Pastilanin mo to'y like sa tanan experience nako nga kanang breakfast breakfast kuan included. breakfast buffet ba kay diba, sa Siang sa kining Marco Polo naibulad na mga bulad pero inikaon nimo kanang murag nigahi na ba kadto ilaha murag Hotel Elizabeth ba na sa Cebu kanang napit sa Ayala ilang luto og fresh niluto sa ilang kuan ay bacon pod crispy ilang i-serve nila kay bagong luto gyud ba wala Dali ra kuan magluto, kuan basic naman dali raman siya hapon no dayon. pero ang effort ba nga moingon pa ka sa waiter nya special nila luto nya i-serve nimo nga Murag request lang. by request siya ba pero apil na siya sa buffet lami asa ko na crispy kaayo murag nasa balay ra ka ba move on ta bay gutom na ta unsa tong giistoryahan na to Gutom tayon tapos ang linigis I-apil maes gyapon. ngano ni apil ingon siya maes nga linigis na kini kadtong hadlukan ko og abat sa akong katong hadlukon ko og abat si kuan Azer Zuf Soler kani fake name daan pero si Airzof Soler katong hadlukon ko og abat sa akong mama sugoon pakanon og iro kaming duha ay saha lisura ni ba siya si Airzof Soler katong hadlukon ko og abat sa akong mama sugoon pakanon og iro kaming duha akong manghod inig-abot silong magtinudlanay og pakaon sa iro dili sila pakanon og iro pakanon dayang iro magtudlanay og pakaon sa iro dugay kayo ihatag ang pagkaon sa iro hadlokon dayon mini mama og hala bantay abat diha maglumbaanay jud mi saka sa hagdanan gibiyaan ang pagkaon sa iro wala pa nahatag luoya pud silang iro Unsa ilang ipakaon iro? ha Anong ilang iro? di ba nang uban dili man ilang iro sa taas balay di ba ang iro Sa usab sa naman. nasa ubos Kanang ra lalong mga balay kuan ra man nga ilang uli naa sulod sa kwarto. nabuang naman tanaw ang ubang tao walay balay pero ang among iro mutapad og tulog ikutsyon pa kahabol pa Una istorya lagi nga ang iro kuno gapalit kag iro para nimo bantay sa balay karon ang magbutang kag Ikaw na CCTV may para bantay. bantayan ang iro. mao gyud di mabili ng iro maluoy ka ibilin sa balay dala-dalaon na lang ang iro katong wala dili pa may work from home katong office may 3 times a week kuyog nako si Fletch dadon nako dito sa Uno. opisina Ni asa man kay nimo pa tahon brad? Kapad nimo. kuha na magtrabaho ko maghigda ra sa dito lalom sa home desk kunya kada kuha nun di man ako ra namoy ko ba magdalag iro po nya puro may kanang na mga treats nga gipangtago sa amuang mga kanang desk ba nya mo dol nga iro matagag treats nya sila maghigda-higda ra na sila usay magdula higda nya ni ka lunchtime na mo maglinya po to mga iro dito sa gawas mo kaon silang lunch nya kami magkaon po dito sa balcony dito sa opisina kini sige si Rosalina Pateño sa unang panahon sumala pa sa mga gulang diya sa nailong kanang sapa nga dako na ako no ang tulang nga dako kaayo kilit sa sapa nga og anha ka sapa magtindog kung anha ka sa sapa magtindog di maabot og adto og adto pud ka sa babaw di pud maabot diha kunoy usa ka tawo interesado nga gusto kuhaon ang antulang iyang gidad-an og tuba o sa kakawit pagdungaw niya ang iyang anino natungod sa antulang dayon nitak-om ang antulang balo namatay kay wala Hindi gyud lapu-lapu ang tulang brad kuan giant shellfish. Giant shell. ay nana Giant clamshell.
ang tulang balon namatay kay wala gyud makaduol anang ang tulang gawas sa tabugok nga maoray mubuka og tubig sa dagat kay diha may nakakita. Di mo Kinsay matuo namatay kaya. katong ni At Duol least kabalo or na tanga ka ng antulang kuan na murag giant oh. clamshell. Pero ang pangutana kinsay namatay ang tulang or katong ni Duol? Katong tawo. Katong tawo mo namatay. Nakaadto na ba ang suwilon, Brad? Kinsa? Nakaadto ng suwilon. Naa na siya sa pa na So nailong Sumilon or nailong? nailong ba yung sulti? nailong. Ah, abay sa pa. Nailong ba? Ah, Oh, isa pa nailong. ini. Nganong gidad ag tuba? So Yang Dili hulgo kay niya kuhaon ang man niya. tulang. Ha? Kuhaon man niya ang tulang. Unsa Nya man ang dili man tuba? makuha mag Di ka nang basig ka ng antulang. Eh basig ko na kanang di ba kanang mga clamshell diha man mabuo ang kanang mga kuan di ba mga pearl. Mm. Basig mo iyang way para mabubuka ang antulang then kuha ko niyang pearl na Tuba. Favorite niya tuba para kuha niya yung pearl. Pero in fairness, speaking of tuba, ako, di man kay kong hino. Pero kanang bahalina sa inay sa uslob ng bahalina. Ako, lami Dili kay na nga, argaw na ng bahalina. makita ko ng mga naay mag-inom sa uslob nga bahalina. Mm. Lamian pero ang problema lang yun ng bahalina, kung inom ka ana, ikaw ug kalibanga ka. Oh. Pero Kuha lami man ang kay bahalina pinakalami bara. na ako ng bahalina. Kanang Lami man ang bahalina tuba. kay ila man ang nakalahi ng bahalina kay ibutang man na ilubong sa yuta man na pero ila nang salaon kada adlaw man siguro. Pero naay bahalina man nga depende man na sa magtimpla. Kay timplada naman ng bahalina. May uban nga bahalina nga di kayo nindot. Lami ng tuba nga kanang puti. Puti nga tuba ba? Di Dili man na ang tuba. tuba puti man gyud na dok. Dili na Mo tuba. Nakapula. lagi. Kuan ay Ikapula tawag na kanang ana. nay tungog lagi, kanang nay tungog, butangan Ang lag tungog. tunog nakapula. Oh, pero dili Nako. unsay tawag ana nga wala pa na siya matuba. Una Nani tuba ngalan? ang Kinutil. bahalina mo ni Di naa ang nay kinutil kadto man na sa gulag itlog og kuan. si ang Lata. bahalina mo naay timpla na. Nya kanang inigkuan nimo muna uba nya butang tungog mo na ibutangan ni ingon ni Dai isa. Daya. Kadang puti lina. Lina ang Ah, tawag ana. Lina, lina. Oh, butang tungog mo na siya tuba. Og maabtan og kaugmaan ang tuba mao bahal. na siya'y bahal. Ah. Ang kanang bahalina ang tuba gisalo gikanang ilan ang gisala-sala unya Gitimplahan. gilog wala timplahin na. Naay timpla dok. Wala. Ilahan ng bahal, ilahan lang sa laon ilubong. Nya sa laon na sad ilubong, isalaon o lubong mao na siya mahimo ng kuan bahalina. Unsa man ang ibilin nila dito sa kuan sa kanang sa lube. Naara man na sila ibilin diha Isalod sa na ni lube. dok. Tung Kana siya kawayan mag-abis ka ana og kanang mag-abis ka ana salod og to. kanang nya isalod dito. Oh, Mo nabiyaan na nya iniangal ng mga mananggite, mga mananggot, manananggot. Manananggot. unti kuhaon ang gisalod. Nya unti kuha na po niya balik. Muna ang buhaton ng mananggot kuhaon na tong mga gisalod. Oh. Naa pa ba rin mga manananggot Murag sa tuwa? mo lagi na lisod na pud ron. Kay No. so una Bisura naa sa mga pagkatkatas. kalumpang na yung manananggot ambot murag wa na ron. No, bisura pagkatkat og lube. Di kay Kana diha. you have a choice man. Multi-intelligence. Mo gani. Oo. Di ba? Wala na bituba sa sakto uslog. gyud. Ambot tipog ko kasultian. Di para sa Murag una. na ay balina. Tuba. Tumalog sa una diya sa basketan ba? Si Papa ni Parot ba? Magkuan. Adto ba sila magbubo sila dito sa kanang kuan. Tamis ka tulong Basketball tuba. court. Oh, pero mao po ni buntag ining mata na mo. Sige mingga kinutel. Mo'y pamahaw. Tuba. Kinutel ba? Kanang butangan o Isuga. kanang itlog. instead ng kape ba? Magkinutel ini kabuntag. Init na, lami pa na. Oh, Init kay pa na. magawa sana. Tag itlog Bisaya nya butangan og kanang sa tawag gani tabliya. Lami anang kinutel kada buntag. Kuan sustansya kuno na. Si Dudong Gamandoy ni Tagaluka. Istorya sa akong lolo kay naay tugdan og lube
sa may zigzag duol gyud sa taytayan. Iyang gihimo nga sanggutan sak-on niya buntag o gabii. Usa ka gabii ni ana sa dihang siya ni saka aron mangabis. Pag-abot niya sa uburan sa lube, nilingkod siya sa palwa aron pagpahimutang og abis. Sa dihang nakit-an niya og waheng ang palwa sa lube og pag-aniaw niya diha sa taas og dakong tawo, itom og gatabako. Ingon niya, agta ko no, kulbaan na. Kanang Sa ikaw ga, asa imuhang nabaw-an nga alabatan diha? Oh, diha basta ako nabaw-an nga Sa alabatan kana ingon nila nga kanang sigsag. Murag ang alabat mas daghang abat diha sa duok, loko. duong, duong sa Asa nang naam doon? na kanang hagdan. sigsag, oh, di daghang mong sigsag na. Pero anyway, kanang naay luka na kanang ampa ka siko ning liko. Oh. Kung naa pa nay duong nga dapit sa asa dapit ang duong basta Ang doong dapit between hagdan and alo. Ang doong. hagdan an alo. Okay, gikan kag hagdan niya, liko man na, Di yanig mo naog unahan pa na nimo, do, unahan pa na yanig ka. naog nimo straight sa alo. Unsa na straight sa alo, unsa nang Murag diha sa murag. taas. Murag Dito ang doong in between hagdan and alo. kanang Di kadunay ni makalaagan disgrasya. god. Ang sa kadung daghang na disgrasya, unsa to? Tawag ana kanang bag-ong na disgrasya, sigsag man to no. Zigzag. Mm. Zigzag na. Oh. Naaslok ka na. Luka ng zigzag So paingon una dito pa ang sa taas. una pa ang duong sa sigsag. Oh. Gikan kag kalumpang. Ang unang taytayan dito kanang niglagpas nimo sa basketan sa hagdan. Munang hagdan bridge dari ha mga mukha og saging. Oh. Sunod ana nga taytayan doong. Di ko na doong. Sunod ana mo atong taytayan dito paingon sa zigzag. Pero kanang duong murag mas daghang kuang kuno, mas daghang abat kay taas man ang mingaw. Kanang sigsag nig kuan nimo ato. Daghang mga tao, daghang balay naman diha. Kanang duong may wala kay balay pa. Ay sa Ingon kana no? Brad, ingon nga kana mingaw. Ug ako'y abat nganong nga mahadlok tawa. Tawa may mahadlok na ako. Basig asa ko gusto mo pwesto, atong pwesto. Di kanang mga Ganahan man Kanang- sila mingaw. ganahan ikaw ganahan ba ka magpuyo kag butang kag puloy-anan niya daghang mga magagiagi saba-saba, daghang mag-iring. Mao gani adto ko sa tunga sa lungsod ko magkuan kay wala may magkiring-iring sa hayag. Mo gani na maabot adto ka sa kuan kay aron malinaw niya pag saba-saba ka nang moagi mo nang siguro magkita sila. Kaya atong kita ga record tag podcast na gan. Igisaba-saba unta. Sugod ka. Saba-saba man Ay, sa ustom. Kini tinarong nga pangutana. Ang agta karon gatustos pagyapon o nag-vape na. Bantay bitaw kag naay mo tub. Kini si Death Salga, ako kuno dili anak ni mama og ni papa. Si BBM kuno akong papa. Gipunitra kuno ko sa double net na gipataan sa luwan-luwan. Ay kini si Budet magulang pa man digway ning BBM. O naon na sa eskina diri dapit sa Ginse 80s and 90s nay manaog na ABC bus. Makita gyud namo ang daghan Kasi gyud. nay manaog nga ABC bus. Nay manaog gikan sa ABC. Daya asmo na ko ha. Si Morante Basig mo na Juliet. kadong unang kuan ato. Ay, Oh. lungon mo na og Dili. Si Morante Juliet sa eskina diri dapit sa Ginse 80s and 90s na ay munaog sa ABC bus. Makakita gyud namo ang dagan nga daghan gidiskarga ang truck boy nga mga maleta. Pero nitingkala me kay paglarga sa ABC kay wala gyud tawo paglarga sa ABC wala gyud tawo ang iro kasigi og usig paingon sa babaw. ano ila dili Sabi urban talaga. legend ila. Abot-abot sigara mga Mao jud ni istoryahan sa mga katigulangan nato manang unya gaputi kuno sila ingon sa truck boy murag mga nurse. Napa jud reply dili sa naga.
Naay Dili na white wala lady Lady pod de nga Goito. munaog sa iskina, naay dala mga bata. Dili kani Brad, kaning istoryaha Brad, mao ni mga istorya nga madunggan ako kanang makaistorya kog lain-lain nga mga lugar. Dili lang uslob ha. So makaistorya kag lain-lain barangay, naa sila aning istoryaha. Makaistorya kag lain-lain nga mga lungsod, naa sila aning mga istoryaha. Nga ang bus kuno mohunong, moingon gyud ang truck boy nga or ang konduktor nga wala munaog ana pero iniglarga ang mga diha sa ubos wala sila nakit-ang tao. Unya mga ero kuno magsigig usig. usig. Oo. Daghan kay ni. Basig asang lugar ako naabot, naa gyud madunggan ako ning istoryaha. Atong paminawon ang mga kuan, ang mga comments sa atong mga listeners ug mga followers ug naa ba sila yung mga kanang mga dili Oo. taga-Uslob ba? Di, ato ang Ug naistorya naa ba man sila ni may istorya? naistorya man nato ng Nita pag miaging episode. Actually si kumputan on pud nimos ng Nita Mm. kanang siya po istoryahon. Kuno diha sa daan lungsod nga kanang daan lungsod diha elementary school. Awa-awa dapita. Oh. Kuno sige magmanaog man kuno diha nga nigtan-aw nimo wala toy tawo. Uy, kuno Kuno man na. na sige. Oo. Mag-inom mi diha sa Danlungsod dito sa 'di ba sa Lantay sa Danlungsod mag-inom Oo. Moingon tara mohunong na. Mohunong gyud. Mao lagi mohunong. Wala pa ko gaingon nga na ako'y nakita ni naog o basig pud na timingan lang pud nga mao toy naaganan kay mao toy iskina paingon sa inyo rin basig ikay ni naog pa ato. Unya basig gasulob pud kag puti kay ambot nganong gasulob kag puti pero mao lagi na paingon ada mohunong dito sa dapit sa eskwelahan. Daghang magisulti ana. Gikan syudad Gikan or syudad. gikan sa Moagi ano man na moagi man na Danlungsod na. Mag-inom mi diha sa Lantay, moagi sa Danlungsod ang bus. Nag-abot diha sa iskina kanang sa tungod sa eskwelahan munaog. Mao na putla sulaig putol ninyo ng sulaig putol ninyo ng akasya sa kalumpang. Bas kanang gapuyo diha nang naog sa bus kada kuan. Pero di kanang istorya daghang na duggan Naapod lain nga lugar Pero na kana diha dok, naapod bitan na kani sa si Doc kuan. Windel, silingan mas taga munisipyo. Walay mga kuan diha da kanang mga istorya nga mga katingalahan diha dapita kanang ilang gipamutol nga kahoy. Wala mapud koy nadunggan diyang dapita. Busy na mo guna diha. Inaw Diyang daghang tawo ba. daghang pug Kanang naa gyud mga giring balay diha. ba. Dili Saki ba gyud slay wala giring diha. Wala ko sulay. Si kuan man Rondon. diha god kanang hayag, daghang tawo, ano ba? Kuan lang, kana lang mga naa ko na yung mga prosesyon, may nana ako, Oo inana pa nga. mga abat-abat. Naray mga Naa di ay. nana. Diri kanang may nana, prosesyonan ba? Prosesyonan sa una nga, muliko man nila ng Rosal, diha. Kunya, kana pong waiting shed sa una, padulong St. Mary's. Kana, ako na yung mga magsuroy-suroy diha. Ang istorya ako nadunggan mo mas hadlok ko ng simbahan kaysa sa kining minteryo. Mama. Ginawa mo ana. Mm. Kay ang mga kalag ko no, anak man na sa simbahan ko no mo stay. Kana sa minteryo, wala na daw ano na. Mas hadlok ng simbahan. Kita nga nang atong istorya abat-abat nga ato urban legend mo ka nga. Inay nimo siya mag-record, mag-edit ka ani buntag na pod. Dili kay ang kuan man gud ani ang sa tinuod lang pag mag-ingon tag urban legend nga basta mga Bisaya mag-istorya o mga Islobano mag-istorya. O moabot gani tag urban legend. Naa gyud sa ina kay di ba naman to sa lida nga urban legend nga ang ilang urban legend kung mag-drive ka unya makakita ka og nag-drive nga walay headlights, walay suga. Ayaw ko no nagsigae kay kung imo nang siga kanang gituyo kuno na nila nga di sila mag headlights para kung naimo tagad nila ilan ang gukton ilang patyon. Mo na ilang mga urban legend sa mga lain nasod sa mga puti. Dili abat pero kun dili mga tao nga kuan naman sa lida nga urban legends. Pag urban legends gani sa Bisaya, abot-abat yun na. Di gyud na maingon nga tawo. Ako na urban legend ko nga dili abat-abat. Yes, hagdan. Ambot wala na pa natong ma-discuss ni nga. Gumta ng hagdan bra. Di kay ngano? Di silingan man amo, kalumpang man mi. Kana ko nung hagdan. Ambot nakadungog na mo ani. Mukha kong kunas lagyo-yo. Unsay yo? Yo. Unsay yo? Banga. Na sikat na sa kuan basta hagdan yo-yo. Taga-hagdan ka, taga-hagdan.
Mukaon na siya yuyo. Unsa nang yoyo? Kanang yuyo kuha na siya klase nas balat. Kabalo ba balat? Balat. Oh, Oh, Si cucumber. oh. Oo. Kuan ko na kanang klase na siya sa yuyo niya. Actually murag na discriminatory man na nga sa una sa side sa hagdan. Pero amo kung discriminatory ta nga. Anyway, tanan mukaon man tag inana, di ba? Pero murag ka ng kuan man gud kanang yuyo kunod di dili tanang mga tawo mukaon na. Ang taga-hagdan ay Pero mukaon. Kaya nga mukhaon ba sila? luklok tambok na na sa kamburong luklok tambok. Oo, kung inana. Bitaog. Oo, ha, dili Bitaog na. gawi man na. Gawi man luklok ang tambok. tambok. Dili. Ang istorya ng luklok tambok, nagkuan, nanabo sila ang humba, yung iputos og plastic, nabutang siyang bulsa. Nya nakisi man tong tong plastic, mo to gatulo. Mo to unsa man na? Mao nang istorya luklok tambok, siblip na. Dili ay otro gawi po na kay Ay mo daw, kuan, sige nakadungog ka na gawe. gawi kay makana kana gikan og kanang pista. Naa gyud na sila dala. Magdala gyud na sila Ay cross. problema magdala. Ang problema ngano gisulat sa bulsa. Di kaya sa una manggod kanang mga nahihikay ang madaldali ka na naglarang og tambok niya. Dali man na maputos ka ng mga ilarang isulod sa bulsa. Una yung luklok tambok. Pero wala ay sa atong klarohon sa ha. Normal ra sa toa kung moadto ka og parte o moadto kag pista na bring house. Normal man na, Mm. 'di ba? Mm. Oh, pero ang uban gay dili tong inandam, ilang itago-tago og dala mao tong Oo. murag frowned upon. Pareho ng kanang kuan Yatis mukaon dili og ikaw moadto kailan ng kura beng modala na to. kami rin og Dili. nay party magbitaro mi ng kura. Kami duha mo'y pinakaulahi mo hawa pero siguro May po namo daghang nga dala. naa may balon kanos manaha. Labi na sa una din na Tibok pa. tibok semana gyud. Tibok simana nga balon gid among dadaan. pareho ka ng yuyo. Tanang mga tao mukaon man ang balat pero ilaha lang kay kanang Unsa ko nang balata ka? basta Unsay yuyo tawag yuyo? na sa Uslob. Katubang Actually, balat Dili nga. kay naam na. Kay ang balat Kay katong itom, inana man na itom. katong makaon. Ang katong yuyo ba katong tag-as nga itom. Akong nabaw ay di ka kay ko kakuan na brad. Kay Hala, basta imong istorya wala ka kabalo unsa na. basta kabalo ko nga klase nas balat. Kadong mga Naka-istorya ng balat. Naka-istorya ng i-comment balat. tong mga suhito ng yuyo. Kanang balat, unsa ka pagluto? Kabalo ba kung unsa pagluto ng balat? Di kay kung Ako, balat. kuam na kanang imuhang kuan sa asin para Asin. mahumok. Oo. Oh. Lapuan. Oo. Di kuan Kadiyot ra. nimo ana nimo og Kumutag kanang asin. asin. Oh, Oh, para dilapuan kadiyot ra na. oo. Oh. Unya. Kuha na kamates mo inana no. Mm. So kini si mama si mama nakakuha og balat, excited kay siya kuno luto siya. Wala man siya yung hunahuna, di ba, og baka, gahe, imong lat-an og dugay, mohumok. Mo yung gibuhat yung balat, yang gilatan. O na, hukad na. Ag mga nangaon pod, mga puro hadlok mama, di po katingaw. Naglingkod dito Tulon sa lamisa, lamang. ilang sudan. Kumusta akong balat? Ag sila po, lami. Singkang usap sila dito. Dahil si mama, nikuha nagkanaon, nilingkod dito, kay mukhaon po, si magkaon siya. Kahit lagi na. Kuha siya, kahit lagi na. Iyang mga pagkumangkot tawag, ingon nga, bitaw ti agahe, di man makaon. Hadlok sila mo reklamo. Sige na sila nag-usap aning balat nga gahe. Si Humawan Portalio Era May. Kining Portalio Brad Era May. Anak kasoy na. Ayan, basta portalyo ang nabuan nga portalyo des. Uslob. Sila kasoy man. Basig mga Sistoy kasoy ra. apo na siguro. Apo. Naa daw pare sa likod kapilya da lungsod magpakita putol pa jud ulo. Kini. Na. Kining putol Ikaw, ulo taga nga lungsod mo ka, pare. Brad? Asas daw lungsod. Dias Luyos kapilya, paingon Kapilya. silang kuan. Paingon Dungog ka na, sa mga rindon.
nakadungog ko ana, na ako na nay kuan, putol ulo. Ako duda ko ana, gimahimo ra na ni kuan nila Noy Gorio, ag mga rindon. Kay ilang mga pagumangkon, ilang mga anak diha puro mga gwapa para walay mamisita, way magsamok-samok ug adto didtong pamisita kay nay pare putol ulo. Di ba mo nagsulti nila sa istaka na ako na ni pare nga putol Ako ulo. kumpensaan na ako diha ra ba ko usahay nakasulay ko na iring-iring diha Luis istaka Capilla. ning magdisko ng diha nga magdisko sa istaka di ba? Nya siyempre ning magdala kag siyempre magstorya ka ana pag gina ana man sa likod. magistorya ka adto ka didto sa Sa likod likod, man istaka Kinsay mong likod na. kistorya dito man? Kumpensaan din nato. Wala dungog ko ng istorya. Di Wala kuha akong man na. istorya tong Kanang walay ulo istaka. Kanang istaka, pare nga putulog ulo, sigben. Kana sulod sa kanang istaka nga kanang kuan daghan kinag mga Pero ako maingon gyud ko nga istorya-istorya. di na tinuod kay ngano kapila dili kausa na hitabo na. Siguro Mm. sa ako ang pagkabutan-on mga katulo. Katulo ko nga naay adto mag-istorya des luyo Oo. istaka. Ang Ilingipit istorya man pod da. ni Efren dire sa ato ang kanang kuan ba, sa ato ang post, daghan kunog tae pero walay nalibang na sulod sa istaka. Oh, unsa man na? Sulod sa istaka. Oh, daghan gyud nag-istorya nagdako ko diha kana sa istaka daghan gyud nag-istorya nga mga kuan. Inay pod kapila ko ni agi diha, inay pod pila ka buk kanang inana rin ana mag-istorya sa Dios kapilya wala man pud ko ka Dito. dungaw. Wala pa mo ko kita. Di koy ko pakitaon. Iring-iring lang istorya rambut pero Mm. basig. Pero inani rin, ako mo tugan ko kinsa akong istorya dito. Ikaw tugan, ikaw sa. Ikaw na yun na. Pero ikaw ingon mo tulo. Ako ang mga tulo po. Be, atong sugdan hatag usa, nya ako mo hatag duha. Yeah. Ako wala ilan na. Wala ilan kay siyempre diskom na. Ikaw rin, moy ako nakuanan nimo ba? Kay imuhang mga nauyab, mga inana. Ako na hinumdum mo sa mga ngalan sa uban. Ikaw sige ingon nga ako wala ko kabalo. Naabot og usa sa gawe nga unsay ngalan. Nya imo pang gitan-aw sa Instagram, nakayagaw pa ta, unya naabtan pag 5 minutos niya. Kailan mo ko ana. Nya pakatotoo din niya. Ay, uyab na ako na. Hala, kanina pa natong istoryahan naabot pa kag 30 minutos sa una kita mo wala-on ta. Disko anak mo na niya makita kag kuan mag-ilan nimo. Yo man adto ni adto nimo singkit kay adto mag-istoryahanay. Una ugma wala na. Wala na kakailangan limot na ka. Kasi mga ana mo na sa una. Karon siguro kay naa naman mag-ilanay naman kay na Facebook. Oo siguro mag-ilanay karon sa una niguman kita mo disco nagkaugma wala na kay communication kay wala pa tay cellphone sa una. Mo nang explanation ana. Kini siya usa man ni sa mga top followers si Efrat Colubio. Katong giingnan ko sa akong papa ug mama nga gwapo kuno ko. Pero kung mangutana ko sa kung mga silingan, kung gwapo ba ko, di gyud sila mutuo. Maong lisod yung katuhuan. Ikaw wala mo problema ani rin na. Pero kanas Efrats brad ako kinundong ko ng Efren Colubio. Na katanong Ako bata pa ko. Kanas Efren brad. Sikat na sa istorya sa akong mga classmate kay may mo basket mo na. May mo basket na. Ato ang ikuan ba itong ikon kay kuha ba ng followers. Yang mo mag-comment nato top fan. Pero in fairness kana ni Efren ay mo basket na niya. Muna ipanghambog sa mga taga lungsod nga akong classmate nga. Grabe si Efren. Sa una sa mga panghambog sa lungsod kanas nunit Lastimosa. Mo mga nindot ay mo basket sa una. Dok, di ba? Nunit, mga na. Kana ikapanghambog sa lungsod kanas Efren Colubio. Tambay mo sa lungsod. Dungan pa dito natapad pa di ba nagsiesta after mo pa dito matulog mo ta nasa probinsya taga-kuan tulog. Human kadungan og lakaw paingon sa istaka. Pag-abot sa istaka kontra kay kuan 5 dito. Yates kamo gadungan gakuyog tibok adlaw pero inigtaparan ka sekon gyapon kaniya nya human di mo tingog na sa tibok dula.
asa na mo tingog gikan pagsugod sa dula hangtod mga human. Maigo kag masikhan kaniya, makuan pa kaniya, di magtingog. Kusuga manaywar ana ay. Ini ko human pod. Ta, yapon. Puang gyud tuhana. Kinsa inyohang maayong basket sa Kalumpang? Olding, mga prinsesa. Oh. Olding, mga Dili gyud Cuevas. Sami. Ha, wala man siya diri ron. Atong klarohon eh. Brad, kanang iyang pagsulti niya nga na MVP siya sa Alaw. Karon 4,800 na tong followers sa Facebook. Daghan taga Wala Alaw. pa gyud ka-confirm. Wa gyud masig usa ni Muna confirm. Muna nindot nga Naapatay urban follower. legend, Brad. Urban. Oh, mo ni naapatay follower nangutana pa. Daghan na, di ba nag-celebrate ta og 3,000 followers. 3,000 ba tong gi-celebrate na to? Or 1,000 o unsa pa to? 1,000. 1,000 din. 4,000 katong 4,000 ra gud. 4,000, di ba? Ang unang comment sa atong followers, 4,000 ninyo followers, wa pa nag-confirm ng MVP ba si Charlie Men sa Alo. Murag dako man ka kuan. Manawagan ta kinsay mga taga-Alo diha. Oh, nanawagan na ta, Urban manawagan legend. tong usab. Ha? Kung naabay maka-confirm nga si Charlie Men na MVP sa Alo. Oh. Naabot ako ng mga nakit-an dire ilang mga kung dili ka mukaon ini kagabi si Grace Santuya. Kung dili ka mukaon ini kagabi matakluban imong kalag sa kaldero. Wala na gani kikaon unsa pay takluban. Unya ingon pod kanang ingnon ka sa imong apuhan nga patuyang kaon og sudan kay makabitok. Haskang paita magdiginot day kay ag sab-an kaayo mukhaon og sudan. Basig mo na itubag si mo pangutana, Brad, nganong ang mga uslubanon kusog kay sa kanon hinay sa sudan. Kay giingnan di ay nga bitokon. Agsab is wala, ikaw kabalo ka ng agsab, Doc, wala. Wala, mga agsab is kuan ha kanang kaon. Agsab. Agsaba mo na insulti. Agsaba oy. Ayo sig inagsaba na. Wala ka dungog mo ko ana. Agsab. Basta gyud nakadungog ko pero wala na ako paminawa kay lami ang sudan. Ikaw gabasa ka andiha sa comment gani. Gibaliwala lang nimo. Ako nakadungog na. Agsab ka na murag sa uslob ng agsab. Agsaba oy, ano na. Kini napay usa sa pagkaon. So una kining mga apuhan namo labi na si Lula parehisgot pahulay na dayon Ginoo alang sa iyang kalag. Aron mahurot gyud ning iyang gihukad sa sarten. Kanang sarten uslob ra na. O lain lugar po na sarten. Ambot lang pero ina yung sa tawag nila ana pero para gyud mahurot gyud ang iyang gihukad sa sarten para namo iya ming hadlokon nga og dili kuno namo mahurot og dili namo tilokon ang among makaon takluban kuno mi og alat sa sapa sa Santo Niño ikatulog namo unya dili nami kamata haskang hadlukan nako nga ako gyud nang gitiman-an hurot gyud nang makaon sa akong sarten mao na ni ron haska po na akong tambuka hindi na ako maigo sa alat. Sa una magupong panahon, Brad, kanang muna ingon nga daghang kanon. Kaya ang mga tao sa una gabaol man. Nya kinahanglan nila carbohydrates para daghan sila energy. Kay kung karong mga panahon na wala na may gabaol. Actually, murag karon sa diha sa uslob. Naapo na mga sa bukid siguro na napay gabaol or basig wala na gani. Kay sa una kana amo Brad. Kinahundom ko sa una bata pa ko. Naa pa may baol des bakongkong. Layuan ang bakongkong sa una. Ganun una. Asa na bakongkong? Bakongkong. Wala. Bungtod na kay sa amo. Tungod na sa amo. Tungod na lungsod. Tungod o kanang kalumpang. Nado magbaol na sila. Nado magbaol na. Mo po na yung usa sa delikado karon no. Kay sa una, kaon og daghan kanon, daghan carbohydrates. Pero tungod sa kadaghan buhat, sa daghan kanang magbaol, maglakaw. Oo, managat, unsa pa na. Basig unsa pa kadaghan carbohydrates imong kanon, mahurot na pud na sa imong lawas, di ba? So, wow, gyapon.
Karon ang gidaghanon sa carbohydrates nga gikaon nato mao ra gyapon pero di na hilison sa lawas labi na kali makakita maglingkod ra magtabi. Mao man ako pod sa trabaho sige galingkod ra pod sige katabi. Pero ang kaon mao ra gyapon. Mao man nag-ingon nila nga mag-workout, mag-gym ni human og kanang nindot na mag-gym ka, kaon kag maayo, pwede ra kay mahurot ra mahilis ra. Inig undang nimo og gym, ingon nila nga dili man na maayo mag-gym kay og moundang ka Makatambok. mubuad ka. Di man na og moundang kag gym, imo nang limit imong kaon, dili ka mabuad. Ang problema lang kay naanad na ka, kay kana imong tiyan kay kuha man na, ma-stretch man na o magamay, mo stretch og magamay. So kung dako ka kaon, ni-stretch imong tiyan, naanad siya nga nanay siya kadaka, so imong mukaon ka, kinahanglan puno na nimo, di ba? Na di naman kinahanglan imong lawas og inana kadaghan nga pagkaon, mo na mabuad pud ka. Sa Ah. mga Kami sa una naa pud may mga naamo pud may baol. Kuyog mi sa among lula sa una adto mi magbaol. Murag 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 day trip ba. Dito magdalag magdalag ka ng panyudto. oo. Adto ra Lami dito ra ba kayo ng magdula-dula. kaon diha sa kuan, Dok, no? Ah. Lami kayong kaon diha sa Kami wala gud may buhat wala pa man may eskwela ato. Dito ra magkuan-kuan. Dito ra murag tambay-tambay ba murag trabaho Walay sa klase. mami, trabaho sa study. Kami 5 years old, 6 years old pa may dadun si lula adto dito magbaol man siya din namin sila youth at duol ra sa kuan. Duol ra sa elementary sa Central. Ay pud inyo Dito duol ra. kanang babaw ba pero babaw siya dapit. Kaya mo ikaw kanana. nakasaka kag babaw. Tsak wala. Dito. Ako. Ano nga? Nanaw imuha. Nanaw. Mao na ang rason anang ato ang klase nagsugod og June mahuman og March. Kay ang harvest season sa una, amot karon kung mauya pa harvest season. Ang harvest season is kanang panahon na. So ang mga bata out of school harvest season. Unya ini kanang kuan pod balik na pod sila sa eskwela kay human naman ang harvest season. Kasi nakasulay ko sa una. Mo na moadto angat ng bakungkong kay mamulay man mamulay. Nya usop ko sa una tong mga nay gitawag ko sa una alayon, mag-alayon. Mag-alayon ana, pasabot na mag-alayon is magtabangan nay mo kanang kami kita mamulay ta ani nga baol sa among baol ni kaugma inyuhang baol na pod. Yana ang tawag nga alayon. Unya kamo inig magkuan mo mamulay mo sa baboy nagpauli ninyo ana magdala pag mukas kabangan ana ang kahoy. Ang sa una lugnod man to. Nindot pag ng mga kahoy sa lasang. Naisgot nga. Kuan mo ka ng against mo ka ng pamutol kahoy na mutol din mo kahoy sa dili. Di ba pamutol? Dili man nato pamutol ang kahoy ka ng mga kuan ba ka ng mga ulog nga mga ng laya nga di man ka pwede pag magpamutol og kahoy sa lasang kay ngano. Di man nimo pwede maslugnod sa dalos ubos kay kuan mo na basa mo na. Kinahanglan man kag kanang dry na nga kahoy ugang kahoy aron nigdalhog nimo sa ubos magamit nimo slugnod kay uga naman so kadung mga sangangan imong pamluton ko pampuliton nya dadto nimo sa ubos uya ato sa kabangan gid na imong mga punto-punto ana agian na ako sa una muna lami kay na pero lami amo na lagi ingon ni Chake lami kay na ang reward ana inig pang moadto kag kanang mamunglay lami kay ang kaon ana naa sa bungtod. Nya ang kaatbang kunanan nig managat say pugo ana panakat. Lami pud kay ang kaon ana inig managat naa kas adto mo sa laot nig managat mo yan. Siyempre di na mo mobalik kay siyempre ago mo sa sayang ang oras. Manghaon do sa tungas lawod lami kay kaon. Labi risko pa yung mga isda imong kaon. Kaon na po itong giskutan. Kaon na po. Pero kana ba kanang ngano tong mga pagkaon nga giluto sa dirty kitchen kanang kisugno lami bitaw. Tinuod mo na kanang sinugbang nga gamit ang uling mas lami sa sinugbang nga gamit ra kanang grill. Electric. Oo.
Jud Kaya ka. naa man gyud aroma, certain aroma ng mga kahoy. Kay dili ba mahilig kay sila mga kanang backyard ba barbecue niya kanang mga Mm. gas-gas man na ang uso diri Mm. na. Wala jud ko ang gipalit nga kanang barbecue kanang uling gyud kay Lami mo lahi aroma gyud. sa kanang tinugbang nga uling. Oo. Haso lang. Oo. Maglimpyo pa ka baka kay Oo. katong gas inig on nimo, gas na, luto tapos kuhaon na nimo ang grill, hugasan nimo, daog na. Kini maglimpyo pa ka, kanang magsugnod magpakalayo Mahal pa Mo ka mag uling sa na totoo uling ulay. pud Jack. Na may naman. uling. Daghan man, makapalit ra kag uling sa supermarket. Mao totong sa una bitaw kanang mga pista-pista kanang Mm. kuan og baboy. Nya anha ra man na lutoon sa luyo sa inyong mga Oo. karon gud diha. Mm. Nya puro ra naman to kahoy kanang mga pamalit kanang kuan ba kanang mga sana kanang mga bangan-bangan Bangan. mga kahoy Oo. mo Oo. kuan. Nindot Kana ang kahoy sa muy bukid kay mga dugay dili halong niya, dugay pud mahurot. Di ba Dili dali mahurot ba? kana uso ba gyapon ron kaysa sa una og nay kaslon ang ano tawag nila ana? Mangahoy ba, mangahoy. Unya ang katong halos tibok barangay, halos Tampo. magangat, magdungan og angat og babaw, atong bukid, mangahoy para sa para sa kasal, mga 2 days before. Unya, mga laki mo, wala na siguro mangahoy, na wala na nara. Nakabot ba kana Jack? Oo, kuyog ko ginana. Ay kuan imuha dagwa ay kanang murag dili pa malayo na. Dili pa Pamalayi something malayo inana. eh. Kanang Dili murag pa malayo basta ang kasal ba sa na to ang kasal Bernes, ini mm. ka kuan ba ini ka Lunes or Sabado ana magkuan, magkuyog tanan mga taga-barangay ba magkuyog Ana magdungan og pangangat sa bandiha, bukid. bandiha, may tawag bandiha. Bandiha ba na? Magbandiha. Bandiha tawag ana. murag Asa mo Mangahoy. magbandiha? Oo. Unsa man kuno ng Eh, bandiha? ang bandiha kanang magkuan ka kanang sa mga baye, side sa baye kanang for example mo kasalanan taga Kalumpang ka, ang laki taga Kalumpang, for example ang baye taga Ibutan Dalag, imong baye Chak, taga dili yung baye Chak. Kada kada barangay. kada barangay. Ibutan na to taga Santander ba taga Buluon. Dili lahi imong istorya lahi na imong istorya. Ibutan Dalag na. Tuwa sa natin istorya. Di ano, guess ko lang tag baye. Imong putlon na dayon. For example, taga Hagdan. Hagdan. Labi na ng mga kanang layo kayo nga bukid. Ang buhaton sa laki sa custom ni sa gauslob magdala og mag-offer og kanang for example sa baboy daduna apil ang baboy basta ang purpose ana basta makahikay ang kabayin-an. Dili na. Lahi ang buto Unay sabot. tawag bandiha. Mangahoy. Mo lagi Kana na. bandiha man na. Ang Una buto sabot mangahoy. magdala kag mo gina ang mga laki magdala og kahoy mangahoy kung dili magdala kahoy mangahoy pa didto kay para di man ka makahikay kung for example wala sugnod. Mao lagi nya didto sa moa kay magkuan man na usa magkasal ag mga laki mangahoy. Mo na Di man na bandiha, nangahoy ra man sila. Di man wala man sila magpasar og baboy. Magdala og baboy, magdala og slugnod or magkuan og slugnod, mangahoy para lugnod kay di man na murag tanang kinahanglanon tanang requirements para makahikay ang makakumbira buhaton sa side sa mga laki. Mo Apilan diha na ang na wala ta baboy. makasabot kay akong gistorya ang kahoy ra man. Ikaw apil man tanang requirements. Di ang tanong ko kasi mura pa ka gobyerno. Daghang requirements. Unya dili kumpletohon ng requirements. Putlo na ng mangahoy na. Ano? Ang dali na bayan mo. Balik ka punta, balik ka punta. Dili magkay mong ingon. Ay sa ating na ingon ni mga tanan requirements. Unya wala man kumpletuhan ng requirements. Kuha na ng kahoy. Ikaw Brad. Tagahimo ani nga page. Naay opportunity ba? Naay mga nagtambag. Naay mga solicited nga tambag natin yung nako yung mga gipang istorya nga kanang mga master sa marketing, master sa social media, mga kailan ako diri sa trabaho. Mga solicited na nga mga tambag.
naapoy mga unsolicited nga tambag. Kanang magtambag pa nga dapat inani inyong buhaton, dapat inani inyong buhaton. So tinuoy Brad katong una na tong mga episode nga bugat kay ta sa kining ah, anti-DDS sa Senado, bugat kay ta sa national nga focus. Nay mga unsolicited nga tambag Brad nga gikan sa mga DDS. Naingon sila nga undangin na ninyo ha pag istorya mga negative ba about ni Duterte o mga DDS mga inana. So duha akong option ato Brad. Nakoy option nga moingon ko di na ako na sila paminawon kay di ba? Mga DDS na kontra na sila, di na ako na sila paminawon. Or pwede sa nato dawaton ba para maka-cut-on ta, maka-learn ta ba unsa may ilang gipang istoryahan, unsa man na ilahang punto, unsa ilahang buti pasabot. Basin di ay nihatag sila og tambag, balag di ta kauyon sa ilahang mga beliefs, pero basig ilang tambag makatabang nato, di ba? So, di ba, nag-start ta, murag hinihinay pa to, focus kayo sa mga kaninana. Unya niliko ta ato ni Sulayta og ni Sulayta podcast about urban legends nga medyo di na ta seryoso pero naagyapon tay unod, di ba? Actually Minaw ta nagsugod ba? na sa kuan Brad kanong Department of Common Sense. Department of Common Sense Dili, mao sa, di ba? before pa. Before pa Before ba? pa gyud. Oo. Unsa pa to Katong atong wala mga pa ko. episodes? Daghan pa mo, wala. Absent pa Oh, ko. bugat kay to. Bugat to nga anti-DDS nga mga episodes to. Di kanang katong Department of Tapagsugod. Common Sense murag nagkalaylo-laylo na to ato. Light na, di Light ba? na ta. Na di Na wala ko na atong ta Department of maghisgot. Common Sense. Naa na ka ato. Wala na ta mo hisgot kaayo og mga politika. Murag broad na ba? Nya naghisgot ta about sa mga ideas rather than sa mga individuals, which is ato man sad nang kuan, di ba? Early on sa atong podcast nagstorya ta ba na ato man ang preach na dili man ang tao dapat nato di ta dapat mong cling sa tao, dapat mo doon sa ideas ba, unsay plataporma anang tao, unsay mga ideas niya, unsay iyang mga buhaton ug naka-align sa atong values kaysa sa musulti ta mismo sa pangalan Marcos, Duterte, Ontiveros, kung unsa man ang mga pangalan, dili atong ipang istoryahan ang mga ideas. So nidawat tagtambag gikan sa mga tao nga dili wala na to mauyon ni. Karon Brad, taas-taas ni ang istorya, pasensya Brad. Karon nagtanaw ko kining issue nato sa Uslob, di ba? Tanaw ko sa issue nato sa Uslob nga kining mga kahoy kipang putol. So naatay gisulti, wala may makauyon ani tungod kay wala tay gidaot nga tawo, wala tay gipanghisgot, nag-live ta kapila, nag-live ta, nag-podcast ta, wala tay gidaot. Basig tanaw, balikon pa rin yung tanaw. Ang atong problema is ang idea. Giputol ang kahoy. Mo na atong problema. Wala tay gidaot nga tawo, wala tay gibirahan. Ang ilahang mga tubag, Brad, kita ka sa katong video nga akong gipadala ninyo. Ang mga tawo nga nisupak og gasaba-saba. Ang mga tawo nga nisupak og nagsaba-saba og nagpugong nga matukod ning kining unsay pangalan ni Cultural Center. Unsa man na ang atong gisulti Brad, wa ta. Tanawa ang reel, mga nananaw ani, baliki, tanawa ang reel. Wa mi mo pugong sa progression. Pungutanan ako ni Wendell atong reel. Del, is it okay ba? Is it worth pa na ang progress, 'di ba? Ang enough ba na i-stop ang progress para pagsalba ani mga kahoy? Wa taga saba-saba, wa taga pugong-pugong anang ilahang mga development. Pero unsay ilang gisulti dito? Nag-celebrate sila dito nga nagpadayon sila sa ilang paglimpyo sa plaza. Para bahalag na ay mga nagsaba-saba.
nga ni supak. Kung ganahan mo mention namo in respect sa akong mga kauban, in respect ni engineer, in respect ni doctor, kadungog mo ana doctor of philosophy, in respect of attorney Ite, gamita sa dinyong utok oy. Pregaba. Boom! Boom! Gusto mo saka og ka-level ani nila, gamita sa inyong utok kay gabalik-balik ra na inyong Oy, istorya. bombo Asa radyo ba? mo atong Boom! Boom! gipangputol, 'di ba? Asa man mo ang giputol ang ubang kahoy. Wala pa man eh, 'di ba? I'm sure kung si Wendell gay naambay kasulti ni Wendell atong panahon na nga nagiputol nga kahoy mutindog man sad ni. Si Charlie Main, wala man na problema. Mo man na yung gusto, si Rino mausad. Kanina hitabo ni. Kamo, ako na istorya ni taas na song istorya pero Doc, ikaw rin. Di engineer og doc akong isulti para makabalo ng nananaw. Engineer og doktor ning naa dire. Sige, daota ko ninyo kay tambay ro ko pero sila, 'di ba? Doktor, engineer og attorney. Manager ba ka dire? Tambay ro. Doktor, attorney og engineer, 'di ba? Pag sugod ani nila, pag ingon nila nga wala sila ko uyon aning kahoy, sa tinuod ako nagbasa ako sa mga message na ami group chat. Nagbasa ako sa mga message. Wa ako kabalo, aso ko mo lugar. Ganahan ko na'y covered court, ganahan ko na'y kahoy, ganahan ko na'y plaza, ganahan ko na'y progress, ganahan ko na'y development ng uslob. Pero naminaw ko. Unya, tungod sa respeto sa nako sa akong mga kuyog sa ilahang mga qualifications, naminaw ko sa attorney, naminaw ko sa doktor, naminaw ko sa engineer. Naka-form ko og ako ang kogalingon nga idea o naka-form ko akong kogalingon nga opinion. Naminaw sad ko sa pikas. Wala man ko makonbinse. Kaysa yun na kayang gisulti ni Doc og ni attorney og ni engineer. Pwede man na ibutang sa lain lugar. Di man na kinahanglan ng puto ng kahoy. Pwede man na tukuron diha. Bahalag, di na, ay lagi labti ang kahoy. Nga nang giputol. Actually, nindot na imo ang istorya, Brad, kay murag diha mo na gisulti pod ni Doc Wendell nga everybody should have a critical thinking dili lang kay ang mindset kay mo ni kung unsay trending o mo nay kuan sa uban diha ug ko. Nindot na imong gisulti nga you can form your own dili lang ka not necessarily nga mokuyog ka kung unsay daghang nga opinion. And that's what we're Exactly. trying to do here. Dili lang ingon nga ah, daghang o amo na kung muna'y desisyon man sa taga-munisipyo muuyon lang ta. Pero of course naay lisod man gud actually daghang mga ni kuan man na ganong nabasahan. Ibasa pud ko sa mga comment didto. Nakita sad nako ilang punto nga their point always naa sa progress. Na yung mga bantay man ha, magpa-picture mo anay inig ka matindog na. Actually dili na among punto. Among punto is pwede man na mahitabo, pwede man gyapon matukod ng complex. Dili na ta mamutol og kahoy, di nato once maputol ng kahoy di na mobalik. Itong mga nangguna dito sa bukid, unsa man? Hmm. Gamit na nila. Kasi Katong naa gabaol. gani gi-suggest pa gani si kung ato usang kauban nga ang option gud ang munisipyo kung asa ibutang. Moambot nga nung gituyuan pa gud nila diha dapita. Pero karon So, Dok, unsay progress nato aron diha? Well, 'di ba sa katong video nga gi-send ni Chucky nya naapoy usa nga ga-send nako og video lain, pero they sent the same video. O kuan, ang update is proud kay sila or at least katong tawo nga nag-video, proud kay siya nga nagsugod na di na gyud kapugnan kay di na kapugnan kay mao na nalimpyo na sila, naputol na ta ng mga kahoy. Pero akong pangutana, sure ka? Sure ka dili na mapugnan? Tanawon nato, tanawon nato. na ako'y Kay usa na basahan didto nga maka-invite ko na siyang mga events nga makapalambo sa atong lungsod.
ambot kung kinsay ga feed sila ana nga linya o kinsay ga himo-himo ang istorya, promise di mo anha si Taylor Swift, di mo anha si Bruno Mars. Dili na inana kadaka, basig gatuo sila ng tukuron diha, pareha na kadaka sa kanang gitukod sa kining SMC side. Dili ingon nga makapalambo sa lungsod. Kay kung gatuo mo nga usa ka event makapasikat or makapalambo sa lungsod, kinahanglan na kag Bruno Mars or Taylor Swift na mo anha. Di, Di sikat na naman ang madala og uslob siya. kuan. Ha. Sikat Oh, naman ang on top uslob. of that, sikat na ang uslob. Daghan naman na ng anha. Dili, tungod sa pagpamutulog kahoy, sikat ang Oh, uslob. karon sikat pud kay ang uslob. Pero ang punto Ni- po, Brad, dili man sa ingon nga, matuman mangyapon nila na. Oh, Basta, nga ipalin sa laing lugar. sa lain nga Actually, mas lugar. nindot ganin ako ibutang na sa laing lugar kay maka-create pa na og doon na ako nabasahan, maka-create na siya og kanang another business. Dili lang diya ra sa lungsod. Pwedeng kung naay tukuron nga complex didto ang mga kasikwit nga mga silingan nga ah, mga yuta makatukod bilang tindahan para inig naay mga okasyon. Ilang sige, diha lang sa lungsod gatapok lang sige. Nya diha Mm. pa gyud naa ng anyway gisulti naman ako na pag before. Naa ni ang simbahan, dili kasugod ng event. For example, naay mga event nga himuon na mga liga-liga pero naay misa dili kasugod kay naay misa. Kung naa ka sa laing lugar, anytime pwede ka makasugod. Amot nganong Mga areas pa dagway na imong kuan. Ang kuan lang ba is, di ba, unsa na may values sa mga taga-uslob. Kuan tag mga values sa tuwa atong kuan nakatunan gikan pag elementary, pag high school, inabot atong gidala pag college. Mura bag kining issue sa pagpamutulog kahoy murag na questionable ang atong values. Polarizing ba? Daghan tang Naay ikompromise. naay uban nga pro kuan kay progress lagi development kinahanglan tag kuan, naapay uban nga pro environment kana nga mga issue nga polarizing ang issue gi-divide ang ato ang kuan. Pero I think ang invitation nato is to reflect unsa man gyud atong values as Uslobanos. Asa naman naunsa na ta nga lumulupyo sa Uslob. Ang ako lang hope is kana mo reflect ta nga una-una to ang ato ang unsay mga nakatunan pag sa una, unsay atong mga gikan sa pag elementary, pag high school, ug kamo tuo mo Ginoo, unsay nakatunan nato gikan sa simbahan. Kana ba unsay mga gipang kuha nato nga care mo kuwan ta kanang ato ang amumahan og maayo, di ba atong mga gardening sa una nabi atay mga nana. I-treat nato fairly, justly ang atong isig katawo. May na nga mga values ba respeto. Kini mangong issue nga wala na murag na tag tungod kay kay ka pro-government kay ka dili lang pud ka mo step back, dili lang pud ka mo reflect. Whatever the government says, mao na tuman. Sakto ba na? Does ang atong action, does it reflect ang atong choice, does it reflect sa atong gi-value? Atong kinaiya. Sa atong mga kinaiya nga Usloban. Kanang bitang typical nga Uslobanon. Nga mao na ang akong challenge is unsa man gyud ta nga pagka-Uslobanon? Do we value kanang ato lang? Di ba ato man na. Di ba? Di man na sa mga taga-poblasyon ra. Di ba? Mao gay nang naay di ba nakakuanan mo sa news sa DILG National Heritage Commission of the NHCP ngayon nga kining mga lugar dili ni sayon ma-convert kay heritage na siya value iyaha, di ba? Mga I hope ang ako ng hope is yes, this is polarizing kanang murag gi-divide tag maayo as a populace, as a people, gi-divide tag maayo pero
bahala pa tag i-divide og maayo. I hope ang duha ka kampo bitaw matagaan og chance to reflect and to eventually unite nga bitaw no ako tag Oslo ana makahunahuna unta ko unsay maayo dili lang para nako, dili lang para kay sa nang lingkod ron sa atong kuan pero hunahuna nato hopefully unsay maayo para sa tibok katawhan sa Oslo. Ano ba? Dili Ako ba naman na gud ako'y sige, ako po na ako'y comment ata kadung sulti ba nga, the faction sulti man kag the polarizing, the faction is not about, ang usa man gud ang usa ibutang namang giubon nga kami pro progress and development sulti nato ni Chucky. It's not about, ah, pro progress and development versus anti. Actually, this is not about that kasi naa man tay option nga pwede man mapadayon gyapon ang progress and development. Pwede nato ibalhin sa lugar. Actually the true line yun nga nahitabo ang naka-divide gyud is kadtong mga tawo nga nga anti sa pagputol sa kahoy versus those that are pro. Nga those are not really di ko moingon I don't want to say nga kadtong mga pro nga pagputol sa kahoy is those are the pro progress and development. Actually, they are the ah, pro kanang mga pro government pro administration. Actually, they are not pro progress and development. They are actually pro administration. Na kung unsay isulti sa mga taga munisipyo motuman ra. And that's what imuhang gusto nga Hmm. nga Hmm. gi-plead, di ba, Doc, nga at least we should have a critical thinking kadtong isulti pud ni Chucky. Nga let's have our own not necessarily nga maminaw ta kung unsay uso, not necessarily kay abi kanimo atong gisuportaan nga politiko unsay isulti niya tama na. Let's formulate our own mind. Let's formulate base sa atuang sa mga gisulti sa uban. Dili not necessarily nga kung for example supak na ka sa politiko nga imong gibutuhan, Hmm. antay na kaniya. No, actually gisulti nato Hmm. previously nga akong bias sa miaging eleksyon akong bias si Guarin. Pero not necessarily nga kani kay naapektuhan ang kahoy naman. I am not saying nga antay na ko ni Guarin pero I'm pleading the administration or the municipal yung mga taga-munisipyo naunta maminaw sila nato kung dili nila putol. But again, naputol na and again, we're asking for accountability muna na atong gipangita karon. Hmm. Para next time di na ni mahitabo. Again, wala man, I mean, nako kung nasayop ko, pero wala man ko'y nadunggan nga basik istorya natong upat nga nagdaot ta og basik kinsa nga tao. I mean, of course, offline na atay mga gipang istorya mga pabula, pero live sa atong reels, sa atong podcast, sa atong live, wala tay gidaot nga tao. And then Bisan again, sa tong offline man wala man tay gidaot nga tawo. Naa tay ikaw gilibak. naa man. Naa Naay ka. gilibak, natay gilibak pero wa tay gidaot. Oo. Wala tay Kamor gidaot ba? gilibak. Kamor ba? Pero again, kung mag-istorya ang PhD, kung mag-istorya ang attorney of law, kung mag-istorya ang engineer, ay ayaw naggamay-gamayan na ilang istorya. Ay nag-ingnan ninyo gasaba-saba. Wala gasaba-saba. Apil pa ha, on top of everything, apil pa si Father Danny. Kana si Father Danny, wa na gasaba-saba. Naanay sense. Pasig unsa pa'y mugawa sa baba ni Father Danny, naanay sense. Tungod lang kay wa kakauyon sa nigawa siyang baba, di na buot pasabot na nagsaba-saba na siya. Paminawa. Naanay mga experience sa kinabuhi. Si Wendell, pila ka tuig ni gatoon. Wa na ilang gibuhat si Wendell, sige ra nang gatoon. Sa tibok kinabuhi niya, so gatos naman katuig siguro na siya sa kalibutan, na siging gatoon, ay kung ingna. Wa siya nakatunan, nga inyong ingnon lang nagasaba-saba, ayog insultuhan na. Instead na ma-proud mo ni Father Danny, ma-proud mo ni Wendell, ma-proud mo ni Attorney Charles, ma-proud mo ni Engineer Rino,
Nga naan ninyong maayo. Uslubanon na. Uslubanon na pwede ninyong isulti. Naami uslubanon nga PhD sa Sydney. Asa mo pa na? Ingnon nyo gasaba-saba. Naipare. Tagahagdan. Presidente sa Adamson sa Manila. Ingnon nyo nga, kuan? Gasaba-saba. Tungod kay gasayo-sayaw ka sa Facebook o sa TikTok. Ikat na yung brand. Imong heart check. Lagi, easy. Imong accomplishment sa kinabuhi nimo, nagsayo-sayo ka sa TikTok, o niya insultohon nimo ning PhD? Di na ako check. Wala gyud ako ng problema ng insultohon ko. Insulto ako, maayo. Bahalag below the belt pa. Bahalag personal pa na yung mga atake na ako. Ingnan ko nimo, unsa to giingon niya? I think murag ingon na usan ni comment ng bugo daw ko. Bugo daw ta. Bugo tang upat. Bugo tang upat. Ako, grabiya po rani, oy. Ako, sa pagkatinuod, naamagay ko yung na-accomplish na, pero ako may kinaulahi ang mustorya o bugo ng tao. Dili gid ko mo ingog bugo ang tao. Kay, bisag bugo daw ko. Bisag bugo daw. Naagya po yung kuan ba. Actually, I believe on multiple intelligence. Nagyapon siya. Ay, Brighton, magana kapilo. Na kanya-kanya untang intelligence din, not necessarily knowledge. Ang ato among sa uslo basta bright kanang aynas klase, pero actually na may mga pero manang ako ba nga kanang murag sige personal lamig atake, pero hopefully ang imong atake pronta na issue based ba? Issue based. Dili ka mo diretso. Ay nagpangandoy anak del. Naa palagi mo. Inyong gitiwas hangtod sa katapusan. Kung nakaabot mo dire, daghang salamat sa inyong oras o sa paminaw sa among mga istorya. Dili kinahanglan na magkaparihot ta kanunay una. Ang importante, andam ta mamati, mangutana, ug masabot sa laing puntos de vista. Og kung nalingaw mo, naay nakatunan, o base na sukumo gamay, ayaw lang paghilom diha. I-comment ang inyong opinion kay basin mauna ang among hisgutan sa sunod nga episode. Palihog pod, i-follow ug i-subscribe ang Purok Pabula PH sa Facebook, YouTube, Spotify ug Apple Podcasts. Nya i-share sad ni sa ubang mga amigo ninyo, mga paryente, mga slingan. Og bisan atong amigo nga kusog kaayong mo comment, bisan wala pa nahuman og tan-aw. Kay dinhi sa Purok Pabula, ang istorya mahimong seryoso, mahimong katawanan, apan hinaot kanunay adunay pulos. Hangtod sa sunod na episode, amping kanunay. Ayaw pataka og too. Ayaw kahadlok mangutana. Og ayaw sad pag-inarte nga wala ka nalingaw. Kay nakaabot man gani ka, hangtod dire. Kita-kits sa sunod. Kita-kits sa sunod. So,